may bunda mga amigo, nandito kita usas natin punta na sa usas sa atong mga amigo diri sa Facebook. Kabahin kini ang punta na sa pagpamuhi og baboy. Karon na atong tubago na mo niya ang punta na ang iyang baboy daw 1 month kapingikan sa pag-iay nakakuhaan unsa day ang ngayon buhaton diri sa atong pagpamuhi sa baboy. Akong ikaingon nga lalain tagpamaagi disclaimer sa atong mga master ha kani akong ay hatag nga ang tubag bahin sa butana sa ato ang followers o Facebook friends bahin sa iyang baboy base kani sa akong mga pamaagi diri sa akong baboyan. Ingan na nga 1 month pa or kaping gamay sa pag-iay dili na ako raspahon o dili na ako taga Uterix kundi ang akong ginahatag ana ang antibacterial lang ang Rubinpin strip. Maghatag ko ng 10 ml sa akong alaga nga Rubinpin strip sa akong baboy maghatag ko Rubinpin strip. Mura ka na akong pamaagi sa akong baboy diri nga na ang mahitabo sa usa ka anay. Mura to unta makatabang kaninyo sa isang nga to lang ka simple nga pamaagi. Kung namoy gamay nga na mahuan sa tuang punta na sa atong amigo palihog lang share o follow sa atong account sa Facebook. Daghang salamat. Ako na kayo nagkatabang kanako. Thank you.